madato unsa wa kay trabaho. Dakpon kag pidiya na. Ning kalit kag kadato o wa ka maning kamot. No mo nay magkana siya daghan nato mga tuo-tuohon. Ako ning klarohon dili ni bag-ong pagtulunan sa simbahan. Dugay ra ni. Dito sa Corelia, sa wala pa kumusod ani nga ministry, sige na kugwali ani sa Bible apostolate. Pero nahibaw mong mga tao nangatawa ra. Wa mo tuo. Karon nga nian ako sa Valencia, daghan ng mga nayawaan dito, manawag bisag gabiing dako, di ka papahuwayon kay mangayog tabang, ug naminaw pa lang ni sila daan, di unta mayawaan. Kasagaran ko nato, ana rata mo tuo, ug makasuway na. Mabitaw ka ng uban nga, na di mo tuo ni mo brother, pasagde, muduo ro bitaw narig mayawaan na. Mauro jud na ako ikasulti. Sa una mahiubos kog nay di mo tuo, pero karon nganong mahiubos man ko gahago-hago gasto-gasto lang ko sa akong kasing-kasing nga nahibaw naman ta madugay ug madali unsay resulta anang iyang pagkatuo-tuohon. No gyud na ikaw na occult contamination. Sunod, laing rason nganong maka-enter ang yawa kung open ang imong third eye. Nay mga tao na open kanang third eye di ay dili na siya Catholic term. Kanang third eye nga termino mao na gigamit sa mga Hindu, mga Buddhist kanabang matud pa nga once nga ma-open ang imong ma-active ang imong psychic abilities, maka-communicate ka sa kalibutan sa mga espiritu. Ug kining preternatural world nga na-communicate nimo gitawag na siya og kanang mga preternatural spirit, mga fallen angels na siya. Once nga open ang imong third eye, sa ato pa di ay nakig-communicate ka sa preternatural world aron maka-communicate ka sa mga fallen angels. So ang open ang imong third eye, sa ato pa di ay nagama kag pultahan, nag-abli kag pultahan nga maka-communicate ka sa mga yawa. Mao nang makakita og agta, engkanto, diwende, kapre, ng kopyahon ng kag sa namatay. So nakita jud ko tong nakras diha ganiha, naagadangungo anang nay gagadangoy-ngoy anang naay ilawom sa balite. Nagkundinar jud na gamay pa magupukuno ng bata ana. Oh, mga ana. Mao tay mga tuo-tuohon tay mo na ito pagtuo. Daghan may kaso dire na nayawaan kay nay mga amigong engkanto. Now, also may giingon ni Saint Athanasius, demons occupying springs or rivers or trees or stone cheated men by deceptive appearance. So, kini ding mga elementals or nature spirit, ato binisaya, engkanto. Kanadi ay mga demonyo nga naglimbong sa tao. Mao na nga, why engkantong itom, why engkantong puti? Ang tuyo di ay ng mga demonyuha aron pag-ilad sa tao. Kay ang mga yawa di ay gustong simbahon og tahuron sa tao. Unsay pruweba? Ibutang ta, gatukod kag balay, ga-extension kag kwarto. Nasakit ka ning hubag imong tuhod, ning adto kas albularyo. Unsay ingon sa albularyo? Nasuko ning imong silingan kay nganong nag-extend ka nga ila man di ay nang grahe. Guba imong kwarto gisapawan nimo ilang grahe. Ingani ha? Kining mga demonyo, pure spirit. Kay pure spirit, wala sila'y material nga lawas. Dili sila maggapos sa usa ka butang o usa ka lugar. Kay espiritu man. Ikaduha, kay espiritu sila, wa sila'y gender. Why laki, why bae. Kay why laki, why bae, why matres de manganak. Unsa immortal. Kay espiritu man. Spirit, de immortal, di mamatay. So kanang pag-ingon sa albularyo, nakapatay kag anak og engkanto, bakak na. Nganong mamatay man na sila nga espiritu man. Ikaduha, nganong manganak maning mga demonyuha, wa man sila'y matres. Nakuha ninyong punto? Mailad manggod ta kay dili ta grounded sa atong pagtuong Katoliko, wa ta magtuon. Mauna sa Osias 4:6, nalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Mo nang mo take advantage ang yawa sa usa ka taong ignorante. Sama nga mo take advantage ang usa ka mangingilad sa budol-budol sa usa ka taong ignorante, tanaw taga bukid ka ato kag syudad, ilaron ka. Piki man ang imong relo kaning wow original baylo tabe. No. Ilad ka. Tumo to na mo take advantage yun ang yawa. Tumo to no.
Bata, open ang imong third eye, naa kay direct communication sa mga dotang espiritu. Ma-open ang third eye, una, kung kaliwat kag albularyo. Gitawag og inherited. Isa sa mga sign nga butang tanay mo dire. Kana kung mga open ang third eye, inig prayer ana, murag mabuak ng ilang unya muatbang na dire sa tangkugo o sa iyang tibuok likod. Kami ana makahibaw na may nga kining iyang third eye inherited, kaliwat niya. Napasa ni siyang bloodline. So mo no, kaliwat og albularyo, di ba? Ikaduha, consecration sa bata pa. Palinaan nimo nagbuhok sa buyagan, o di ba? Palinaan nimo kanang luno sa has kay gikuzaw-kuzawan na imong bata, o di ba nimpalit kag kamanjan dito sa merkado, mao imong gipatuob ana imong bata na consecrate ang bata sa yawa. Mao bitaw nga daghang mga bata naatake sa yawa kay bisag gibunyagan na unta gipulsira sa puwa. Imong butangan na nga murag unlan bitaw gamay nga parible gipen ani kay ordi marutlag buyag. Na-attract ang dawtang espiritu. Na gani may mga kaso dire nga mutugan ang mga yawa nga naa pa sila sa sod sa tiyan sa inahan, ila nang giangkon ang maong bata. So unsa nga paagi? For example, ning duol ka pagkabuntis nimo ning duol kag manghihilot. Unsa sa ang manghihilot gihimulsuhan ka. Igo ra ka gihimulsuhan o gihilam imong tiyan nahibaw-an nga suhi ang imong anak. Suhi man eh. Nalupit pa ultrasound. So kinsa man kuno nga gahom. Yamoy tao nga yamoy dili na ordinaryong abilidad sa tao nga makahibaw ka sa kahimtang usay sud anang tiyan sa imong isig ka tao nga wa gamiti og kanang naay laboratory. Imong gihilam. So kinsa may naghatag og information nga suhi ang maong binuntes ang yawa. Mao na sa buhat 16 dunay babae nga gitugahan sa yawa pagtagna sa mga butang tinago. Mao ni gitawag og spirit of divination. So mao tong na-consecrate, gibunyagan. Na okay na unta to kay gibunyagan man. Kanang mag-birthday kay kurusan man og dugo sa manok ng agtang inig birthday. Di na-consecrate og balik. So mao na kinang third eye kuyaw gyud na siya. Karon sa atong panahon karon na uban na open ang third eye kay gaduwag spirit of the glass, spirit of the coin, Charlie challenge ning appeal ka ng mga session bitaw nga sciences kanang nay maglibot anang lamisa kay manawag og ganang espiritu. May nga na mga magpasod og espiritu. Mabta ayaw mo kumpiyansa anang mga grupo nga mo claim sila nga ningsod kuno nila si Santo Niño, ningsod kuno nila si Mama Mary, na otro ang tingog, ug moapil ka na nga grupo, madugay ug madali, mayawaan jud ka kay kulto man na. Pila na kakaso na mo dire nga giingnan si Padre Darwin, I am the Blessed Virgin Mary. Nisod yun si Mama Mary. Ingani ha, dili gyud mahitabo nga ang Dios ug ang mga anghel ug mga santos musod sa lawas sa tao. Una, kay ang Dios dili mo violate sa free will sa tao. Gitagantan niya freedom. Unya karon ug musod siya ug kontrolon imong lawas, kinsa naman nga free will? Imo pabaday na, iya na. Ikaduha, si Kristo ug si Mama Mary naay kaugalingong lawas. Nagpakatao gani si Kristo, misaka siya sa langit, kuyog ang iyang lawas. Karon, kung musod si Santo Niño aning lawas aning tawhana, sa ato paday ang Ginoo murag umang. Kay gibiyaan niya ang iyang original nga lawas, kay ning sod siya glaing lawas. Di ba na insulto? Di ba na bugal-bugal nga pagtulunan? Tungod lagi kay kuwang tag theology, what a background sa theology of the church, mao na nga mailad ta. Makaayo man po brad, dili tanang manang tambal o dili tanang kaayuhan sa sakit gikan sa Ginoo. Kay ang yawa muhatag pug kaayuhan. Unsay ginjang katong gitintal si Kristo? Unsay giingon sa yawa? Ihatag ko kanimong tanang gingharian tibok kalibutan, musimba ka nako. Makahatag, pero dunay bugte. Mo bitaw na nga og daghan mo giduulang albularyo. Labi na gyud og ning duol kag banggiitang albularyo kay nasakit ka sa una unsa naayo ka, nakautang ka og kaayuhan sa daotang espiritu. Mao na nga karon naningil na.
ug dili man gani ang imong panglawas ang iyang gubon ang imong pamilya. Ang inyong relasyon sa pamilya mao'y tirahan sa yawa agig bayad sa imong kaayuhan nga napahimuslan. Maunay ka matuoran. No, lain pa. Daghang mga bata na open ang third eye kasi gigduwag ML. Dunay tulo ka sign nga ang yawa ning kapyot na sa usa ka tawo nga gigduwag ML. Una, mautro ang batasan. Ikaduha, ma-open ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Usa ka batanon ning ingon, wa man lagi kumayawa kuya, paghuwat. Kay taga Claren, batanon, dako ra basong bataa. Pag-interview, kinanormalan, wa gyud kabilinggan, pagsugod sa prayer ning kurog. Pagpadayon sa prayer, kinakusgana na. Pag nag-interview pa man ako, unsa may imong duwa, tigduwa ba kag ML dong? Oh, gaduwa gani ko ganiha. Tanawa ra wa jud ni maminaw di ay. Ging nag-isurrender, wa gisurrender. Pag-deliveran, dugay kayo ming nahuman og ampo. Dugay ning hawa ang yawa. Tungod kaning gitawag spirit ng the demons of Mobile Legends mo react sa taman ana. Kinadaghanan na kayo may kaso dire. Pero merong encounter na kog bata nga nayawaan tungod sa ML grade 6 nga pupil. Taga San Isidro Bohol. No? Mao nay og di mo mutuo suwaye. Kay maro sa na ako ikasulti na mga gahig o bitaw kay mo man poy humok suwaye. Kay daghang mga tao nga di mo tuo og di makasinati. Muna sarcastic kay baga ko ano. Arita, sunod. Kining unresolved negative emotion. So kining mga tao di nga naulipon sa pagbati. Pagbati ang gipairal, ma-attract ang yawa ana. Garbo, pagbati man na. Mo bitaw nga unsay makapabulok sa usa ka taong edukado ang garbo kay bisag nakasabot pilion niyang di mo sabot kinsa man ka. No? Nawa na mga ginikanan magdumot nga na bisan pag mag-abot ning langit ug yuta Brother Sherwin di jud ko muunag tingog anak ra na siya. See? Pride. No na nga kining kasina muangay nang yawa mo kapyot ana. Kining kasina. Kay kining masinahon bitaw ka, kanus man ang makaingon nga nasina ang usa ka tawo. Makadiagnose ka sa imong kaugalingon nga nasina ka sa imong isig ka tawo. Every time nga sakitan ka sa kaayuhan nga nadawat sa uban. Sakitan gani ka sa kalampusan sa imong silingan. Sakitan gani ka maminaw, murag sunguton gani ka maminaw nga mingog gwapa lagi nang anak ni kuan o gwapa bitaw pero bulingon og liog kanang na kay wa nimo makita ang positive negative kanunay nasina ka nay pagkapin ba bago lagi sila sakyanan no bago inutang guna nay pagkapin kanunay kay nasina man wa man gani ka kapalit bisag ligid no ana ba mao na kaning pagdumot usa gyud sa pinakalisod na mga kaso basta mayawaan ang isa ka pasyente dili gyud mo biya ang yawa diha sa usa ka tawo nga naghambin og pagdumot. Mao nga naa mi mga unresolved cases, mga kaso nga wa masulbad, labi na gyud tong mga anak nga produkto sa broken family. Grabe ang ilang pagdumot sa ilang ginikanan kay gibiyaan sila, gireject sila sa ilang ginikanan kay puro naay mga nangkusog og laing mga binuhat. Gipasagdan ang mga bata, gibilin sa iyaan, gidaog-daog, gimaltrato, wa kasinati gugma og kalinaw, nagtubo nga puno sa pagdumot, na possess, wa masulbad ang kaso, kay wa man ma-resolve ang iyang pagdumot. Muna nga namin mga kasong wa masulbad, daghan. Once kani nga naay mapossess sa iyong pamilya, kung dili mo cooperate ang tibuok pamilya, labi na ang ginikanan, i-terminate na mo ang kaso. Kay di na masulbad. Kay ang kabubuton sa Ginoo ana, gituyo niya nga mapossess ang imong anak aron kamong mga sakop sa pamilya magbag-o. Kung di mo magbag-o, mo nang gingon nga divine healing demands conversion. Kung why kabag-uhan, why kaayuhan.
Oh, dega, dire gibarang kuno hiya maglihok-lihok tong tijan o hilamon nimo murag na iputaw sa mo pingki-pingki. Pero nganong wa man mauli giingnag pa pasimbahon, giingnan og pakumpisalon, wa motuman, giterminate ang kaso. No, kaya na may mga tao, gusto lang nilang mawa ang ilang kahasol sa lawas, pero wa sila'y planong mubiya sa ilang sala. Mauna nga di maulian. Sunod, sinful lifestyle. Daghan may kaso dire nga og wa mayawa di magpakasal. Kay wa magpakasal, kay wa pa kunoy kwarta, wa pa puy baboy. Nayawaan man na, nakasal man lagi. Way baboy, way kwarta. So kinahanglan pa di ayong mayawaan aron magpakasal. No bitaw nga pertindaghana na mig mga kaso dire nga wa gyud mauli ug wa magpakasal. Katong dito sa Corilla, 9 months nga bata na possess. Kay way bunyag unyang ginikanan way kasal. Ug wa bunyage, wa magpakasal ang ginikanan, di maulian ang bata. Tagasagbayan bisag unsaog exercise ni Father Darwin ang maong batanon nganong di molayas ang yawa kay 12 anyos na way kumpirma. Taga Valencia dire lang sa Valencia 15 anyos nga dalaga na possess kay wa pa ka first communion. Imagine ha, 15 years old wa pa ka first communion. Negligence na sa ginikanan. Nay mga ginikanan giunsa man kapag tudlo o pangajion sa imong katekista dahil nga di magkakamao mangaji. Dili na trabaho sa katekista. Nainumdum mo ikaupat nga pangutana sa rito sa kasal. Unsay ipangutana sa pare? Dawaton ba ninyo ang mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo ug amumahon sa Kristohanong pagtulunan? Oo, Padre. Ikaw ang nanaad at tubangan sa Ginoo. Dili ang imong katekista. Mao na nga ikaw ginikanan og wa ka katudlo og Kristohanong edukasyon sa imong anak, napakyas ka sa imong pagkaginikanan. Maunang daghang nayawaan. Lain. Daghang nayawaan kay sige tumar og pills. Pagpila ka Katoliko nga magtumar og pills, gapataod og implant, gapataod og ayude, gapa-injection o kanang Depo-Provera, withdrawal, kondom, unya raba, inigsimba, mukalawat. Maupay mo unag linya. Nahibaw din ng pare nga naa kay gataod kag pills o gataod kag ayude. Nahibaw din ng pare galamoy ka ng mga tablitas pagpugong sa pagpanganak. Wa kahibaw ng pare. So daghang mga tao, daghang may mga kaso dire, mutingog ng mga yawa, nakasod mi aning lawasa kay sige siya kalawat nga way kumpisal. Mo gyud na. No, kini nga mong gisulti, dili na yung pagpanghadlok, pagpanghulga, kamatuuran ni amo ning kasinatian. Mao bisag kapila asa may paatubangong kurtiha, lubag-lubago ni di ni malubag nga kamaturan kay tinuod ning nahitabo. Dili gyud mo pwedeng ilubong sa kalimot ang kamaturan, kay mao gyud na tinuod. Kadto lang na ning lutaw sa lingkuranan. Unsay paglutaw sa lingkuranan among gibubuan og holy water ang tiyan. Pagkabasa sa holy water siyang tiyan, dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan. Pag-interview pa, nagtaod siyag ayude, sud sa tulo ka tuig. Kay matod pa sa naman tay tulo ka doktor diri sa office. Matod pa nila mga pro-life nga doktor, once gani nga magtumar kag contraceptive, magpataod kag ayude implant, at least 12 duha ka bata ang imong na-abort sa usa ka tuig. Kanang abortion, gatuo mo og kuana, dako kay nga sa. Kanang withdrawal brad sa day na brad nganong di man. Di gilarot man brad, mura man kag galarot og tagod. Ingani ha. Sa Jeremias 1:5. Wala pa ikaw mapurma sulod sa taguangkan sa imong inahan, giplano ko na ikaw. Kanusa man ta napurma sa dihang nagtagbo ang similya sa imong papa ug mama, gilarot man nimo. Di giguba nimong plano sa Ginoo. Maong mirisita kung ang atong gobyerno ko naatay mga nanglingkod nga mga kawatan, naatay mga leader sa katilingban nga mga badlungon, kay nauntay ipakataw ang Ginoo nga mga maayong leader imong gilarot. So kini di ang kadaot sa atong palibot karon, pagpahinumdom ni sa Ginoo nato nga mao ni ang epekto kung kitay magbuot sa kinabuhi. Na ubang mga bae,
magpapuok atong simbahan. Immodesty. Ikaw ba day akong gisimba nga ang Ginoo? Gatuo day po kag nalipay ng Ginoo ng imong pagpapuok. Na kay matud pa, my body, my choice. Di ba mao na ilang kuan? Ako ning lawas, ako'y magbuot kay ako'y tag-iya sa akong lawas. Okay. Sakya na to ng argumento. Ikaw ang tag-iya sa imong lawas. Ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. Kay ikaw mo'y tag-iya, dako kag gahom, di ba? Kay tag-iya ka karon. Ikaw man kahit tag-iya sa imong kinabuhi, nganong dili man ka makapugong nga di ka mamatay. Ikaw man kahay naay gahom sa imong kinabuhi. Nganong dili man ka makapaputi na imong buhok nga di na gamitog tina. Ikaw man kahit tag-iya ang imong kinabuhi. Imo man ka ng lawas. Nganong di man nabuong naman ko aning pagkaputot, mutaas na pug ko. Nabuong naman ko aning pagkaniwang, patambukon na pud din ako instant. Ikaw man ka naigahom, ngano di man ka makahimo. Timaa na nga dili ikaw tag-iya sa imong lawas. Kana bitaw mingon og my body, my choice, blasphemy na siya. Kay diha sa Biblia, usa lang katao ang miingon, this is my body, si Kristo ra. Sa ato pa day pag-ingon nimo nga akong lawas ne, imong makire na siya, imong gibugal-bugalan ang santos nga Eucharistia. Templo ka sa Espiritu Santo. Templo ta sa Espiritu Santo. Gamito na to itong lawas paghimaya sa Diyos. Diba? Lain pa. Ayaw mong apel anang mga devotion nga wag i-approve sa simbahan. No, na mga devotion nga wag i-approve sa simbahan, ayaw mo pagkumpiyansa na. Gani, ayaw mo kumpiyansa. For example, kaning Divine Mercy, kining WAF, i-approve man na sa simbahan. Pero ang peligro lang ana, mao ni inyong bantayan kanus-an ang mahimong peligro. Kung ang inyong leader gani sa maong kapunungan, bisan pa kung ang devotion gi-approve sa simbahan, kung ang inyong leader makatagna na gani sa imong mga sa, manambaw na gani na, igo ra kahilamon mahibaw-an ang imong kagahapon. Uy, naman kay kabit sa una, wa man nimo tugani imong bana. Nakahibaw siya sa imong sekreto bisag wa nimo tugani, divination man na, hawa na anang maong grupo. Kay kung di ka mo hawa, moabot ang panahon, maharas ka ayawa. Kulto man na. Daghang mga tao karon ka ang ilang daotang binuhatan, wa madayag kay ning infiltrate sila sa simbahan. Mingnunot sila sa devotion sa simbahan. Mao na ang inyong leader na nagani kuno siya mensahe gikan sa Ginoo. Peligro na siya. Kaya ang mahitabo ko na ang mga tao na naka-focus sa leader, di na sa Ginoo. Unya, kanang mga devotion nga wa gi-approve sa simbahan, kanang gamilagro kuno nga imahen, na kuno'y berhen sa paggatpat, berhen sa tadtaran, berhen sa amakan. Kung wa gani na approval sa simbahan, dili ka safe mag-devotion na. Ang mahitabo kay tuwa man kagapahid-pahid atong ning lakrang berhen sa amakan. Kay milagroso kuno. Ingani ha, daghang mga tao, for example, naay nahitabo, nakakubkob kunog imahen sa Santo Niño o nakakubkob ba og imahen sa God the Father, unya katong maong imahen, gigamag kapilya, mao to itrapo-trapo atong mga taong masakiton, ang mga tao tuan na naglinya atong milagrosong imahen kuno, wa na mo simba, wa na mo kumpisal, wa na mangilabot sa activity sa simbahan. Karon ang pangutana, kabubuton ba kaha sa Ginoo nga ang maong imahen mahimong kompetensya sa misa? Dili. Mo na hong giingon, moingon ng mga pare, Brad. Biliba ko anang inyong programa ni Padre Darwin. Tungod ninyo daghan nang magpa-blessing na mug-uwel, daghan nang magpa-blessing og asin o ganang tubig, na busy na may Brad. Pero say giingon ako, Father, bantayin ang mga tao nga sige balik-balik pa-blessing tubig, pa-blessing og uwel. Kung kanang tawhana nga gabalik-balik, di gani natig simba, wa ka kakita nga ning active na sa inyong parokya, ayaw ka blessing. Ayaw blessing. Kay gihimo ra nilang anting-anting ng ilang sacramentals. Kay ang purpose sa sacramentals di ay mulid na siya sa sacraments. Mabitaw kining exorcism, sacramentals man na. Amo sa gyung stop ang paghatag og exorcism or deliverance sa usa ka tawo nga wa pa makasal. Kinahanglan silang magpakasal. Why kapuslanan ang sacramentals kung di ka mo dawat sa mga sakramento?
Kinahanglan di ay mutubo ang atong paghigugma. Ang sentro ani si Kristo. Mao na akong klarohon. Kamong mga ning-are nga gusto mong mahikapan ni Father Darwin, kana siya dili si Father Darwin ang sentro sa ministry. Kini nga ministry, iya ni sa simbahan, labi na sa Diocese of Tagbilaran. Dili ni personal nga ministry ni Padre. Mao nang mulakaw man si Padre og laing anang lugar, magpabiling open ang office, kay office sa Tagbilaran man naa may laing pare. Kasi mao na usa sa mga struggle na magkontak nako. Brad, pwede bagyog si Father Darwin joy mangunay na og ampo, Brad. Unsa og imong i-refer og laing pare, kinsa man ron, Brad? Wa man ko kaila, di man sikat. Sa ato pa di ay ang gahom sa Ginoo mo epekto kung sikat. Fanatic na siya. Ang atong sentro ang Ginoo. Ang naghatag og kaayuhan ang Ginoo. Lain akong hangyo ninyo. Kaya uban, di ko muuli og California, Brad, og di ko mahilaman ni Father Darwin. Unsa may ipahilam di ay? Magduda man pud ta. Di ba ta matigbasan og bana na? No, may unana ba? Unsa lain pa, hangyo lang ni. Kay naay pipila, dili daghan pipila. Ayaw in taon mininyo subornohe. Unsa man ang suborno? Magtuno-tuno kag kwarta kay aron unahon kag ampo. Unfair na sa mga tao nga ning are dire nga namaylo ra in tao makaplite. No? Patas ta. Ayaw in tao kay kami di gyud mi modawat og suborno. Kay ug amo nang dawaton kami joy unang mayawaan. Mo nay uban ug muhatag man gani mo kanang paghatag nga bunga sa gugma. Kay once gani nga muhatag ka, ning hatag ka ani kay naa kay laing interest, dili na siya act of charity. Gitawag na siya act of manipulation. Ayaw ninyo gamita ang inyong kwarta og impluwensya pag manipulate namo. No, dili noon tanan, dili og daghan na ay pipilag yod. No, mo na nga hangyo lang. Mailhan man na nimo kay kanang ako bitaw ng tighatag og kuan, Brad, kami bitaw ng tigkuan, Brad. Pwede bag mauna na ay special nga hangyo. No, wala gyud tay special treatment ani. Nganong gani si Father Darwin iyang lolo ning are gipaliniag apil. Ningon ba unahon kay akong lolo ni dabay ngana di ay wala. Patas ta. Mo na nga kinsa nakauna ka mo na ikuan gyud unya nay uban wa joy pasensya makahimo pa paglakaw makahimo pagpaminaw gabagutbot wa gani magbagutbot tung maglisod naglakaw nagpailob nganong kinahanglan man tang magpailob kay kana di ay pagpailob paghuwat og anus ata matawag kitawag na siya act of preparation. Kana siya kung imo nang buhaton nga kinasing-kasing nang himayad ka sa imong mga sama nga nagpailob ang Ginoo diha nimo sa mga panahon nga wa ka magtagad sa iyang kabubuton. Nga ragod na. Nay pinitensya ba? Di mga taga-mao mo pinitensya gud kay basta gani daghan na kag kwarta nagtuo ka nga pwede na nimong gamiton ang imong kwarta sa makuha ang tanan nimong gusto. Hangyo ra gyud ni nako ninyo. Lain pa katapusan na kong hangyo. Ngay banto kay lain na mog tinan-awan alas 12 naman di ay. No. Ang kuan kining mga religious item ana ra na sa inyong tungod. Sa una amo man ang tapukon dire unya mo reklamo man tong uban kay nangawa kuno ilang uwel, lang crucifix kay naman goy uban mga tikasan. Way gipalit pero naguli na nagibitbit. Sa una sawa pa maguba tong CCTV ug naay mawa moingon ra si Brad Jesse review na tong CCTV iuli. Sa ato panaan jud ay mga tao nga mas nahadlok pa sa CCTV kaysa Ginoo. Mo na nga aron malikaya na ana ra siyong tungod pero naay mga kauban namong mga deliverance minister suruyon ng inyong mga religious item kung naabay mga angay ana nga i-appeal sa blessing o naabay dili angay i-appeal. Suruyon ra namo unya. Unya karon ari ta sa blessing. Ang blessing nga basahon ni Padre maunay nagpagsagrado sa butang.
Na-bless na siya tungod sa prayer sa simbahan, tungod sa prayer nga giampo sa pare. Dili sa gidaghanon sa holy water nga ning igo sa imong religious item. Kanay uban, Brad, wa pa jud mabasa, Brad. Wa jud mabasa, Brad. Basta ganay unyang pales, inigsablig na kung kasa na, isablig kaduha baron. Unsa wa mabasa tanan, unsa mag-ana-ana, Brad, wa pa mabasa. Aho jud nang ingnon, wa ka maminaw, no? Kay scrupulous mangguta. Muna dili na ko na itolerate na yun, ana. Mingon nga, pwede ko nung basun og taman-taman aron mabos ng ijang hunahuna. Pero ug ako nang buhaton, akong gitolerate ang iyang sayop nga pagtuo. No, kinantang natin hugot nga pagsalig ba? Da kinahanglan jud kunong si Father Darwin may mosableg. Ug di si Father Darwin minus ug gahom bata-bata ra. Oh, na mga pagtuo na mga fanatic. So mo na no nga dili jud na tinuod mga igsoon. So gusto ta nga ang grasya sa Ginoo ug yang kaluoy molihok nato mo cooperate ta. So karon ang atong himon alas 12 naman nuhimo tag prayer for protection, renouncement and consecration. Unsa man ang renouncement? Atong isalikway ang tanan natong mga pagtuo ug buhat nga dili iya ni Kristo. Mga patutuo namoy mga habak, mga singsing sa PBMA, mga librito nga nay mga orasyon nga ni Latin kunong dili tinuod Latin. Ngay nga naamoy mga lana nga ikan sa tambalan, naamoy mga pampaswerte, lucky charms, mga pungsoy diha, mga kana bitang quantum necklace kana magnet ba nga mahalon ra ba na. I-appeal ninyo nag-surrender. Kay maunay makapablock sa grasya o panalangin sa Ginoo. Pero di pod mo namo pugson. Kana may uban nga mahal man gud ni Brad. Hala, pilian ang mahal. Mo na ikuan. Unsa man ning renouncement? Unsa may kalainan sa rejection o renouncement? Kanang rejection, pwede man ang matawag og rejection nga githatagan kanako pero wa ka mo dawat. Reject nimo. Ang renouncement gidawat na nimo pero imong gisalikway. Naa na nimo gi-practice na nimo sud sa taas nga panahon pero imong gisalikway. Kay nganuman nakita nimo nga dili ni kabubuton sa Ginoo. So bisan pagkaliwat mong albularyo kung mohimo mo aning renouncement nga kinasingkasing dili mo na hold ang mga yawa nga naggunit sa inyong pamilya. Importante gid ang renouncement nya og sige kag atog albularyo mo kumpisal ka. Ikumpisal ninyo ng pagtumar og ayude, sige pataot og pills, kanang naay naghabak, kasagaran kay di man na ikumpisal. Kanang mag-birthday nga ikurusan og dugo sa manok ng agtang, kasagaran di na ikumpisal. Ikumpisal na tanan. Gugusto kang ayuhon kas Ginoo. No mo na ikuan ana renouncement. So ang renouncement di ay pagsalikway na nga dili na nimo buhaton ug imo nang gihinulsulan ug ang pagpadayag sa maong paghinulsol diha sa sakramento sa kumpisal. Mo na kana siya paigo na siya nga mubadbad sa tanang mga gapos sa yawa nga gigapos diha nimo labi na tong mga generational spirit na gikan sa katigulangan mabadbad siya pero doon na po'y mga cases nga bugat na nakinahanglan gyud siya exorcism. Nga dili enough ang renouncement, dili enough ang prayer of deliverance, kinahanglan siya solemn exorcism. Grabe ang blood pact or kasabutan nga ulaan og dugo sa iyang katigulangan kana yung literal gyud nga gibaligya sa yawa ang iyang kaliwat. Do na may mga ingana nga hatagi ko gahom sa tanas ang akong ibayad ang akong mga kaliwat. Mao day nay rason nga nay mga madre mayawaan kay di gusto ang yawa nga gikasabot sa iyang lolo nga dunay usa sa iyang mga pamilya nga magpaduol sa Ginoo. Mono aron mabungkag ang maong kasabutan gikinahanglan ang exorcism. So mao na siya. So gihangyon tanan sa pagtindog para sa atong prayer for protection, renouncement and consecration. So kuan gihangyo mo nako sa pagsabat sa mga pagampo. Katong mga maglisod og tindog, lingkod lang mo. No, lingkod lang mo. Katong makahimo pa pagtindog, sakripisyohe lang ninyo og tindog. Okay? Hangyong tanan sa pagsabat. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, I ask you to protect my family from sickness, from all harms,
and from accidents, if any of us has been subjected to any curses, hexes or spells, I declare these curses, hexes or spells, null and void, in the name of Jesus Christ. If any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with as He will. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our life whom we cherish, as well as all our possessions, from any form of harassment and retaliation, from all evil spirits, as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father, that all that we do and say may redound to His good pleasure and glory. Amen. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. O heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with a lively sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure, and wholly obedient to your will. Grant that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger. Comfort me in my afflictions. Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing on all that I do, and the grace of a holy death. Amen. O most merciful Jesus, we consecrate ourselves today and always to your most sacred heart. Jesus, meek and humble of heart, make our hearts like unto yours. Amen. Immaculate Virgin Mary, Mother of God, and Mother of the Church, we consecrate to you, who try to come ever closer to us, all of our being and all our love. We also consecrate to you our life, our works, our joys, and our sorrows. We entrust all that we have and all that we are to your care. Our Lady and Mother, teach us to go continually to Jesus, and if we fall, help us to come back to Him by confessing our sins in the sacraments of reconciliation, which give peace to the soul. Hold us always lovingly by your hand. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, break sa ta, balik tag alauna. Dagang salamat.